Tan. Nay! Yab-uyab na ka? Di mo ganito ka mo laba og brief. Tan! Asam gagi ka to? Nangayan mo kay ka. Nangingar ko paabot mo ba? Umiya man ka, Tan. Nangingar ko paabot mo? Yan, dito ka. Wako na kayo puro mao. Asam kagi ka na ng bulak. Nangunguha na po ka, no? Ano si pukutan na dito? Ang importante dire, na ako'y matag. Tama, bitaw, Tan. Tama, yung kayo na, Tan. Effort ba, effort? Ina to, kami mura sa kasi mong istoryahan. Unsa ganito, Tan? Ina to, gakortahan kasi itan. Ina, milyonaryo. Alay, tay kwarta, Tan. Wa man. Bal, di moy. Ati ka ba, para makibalik sa kuwa. Tama, tama. Saman, ato na ta? Tara na. Sige, tara. Mga tipo mo'y mestiza na chinita. Habang ako'y morenang dalagang Pilipina. Ano malagi ka? Ayaw pala ta ang gisugot ka ha. Sige, sige, sige. At nilakwan ni mataan ni madagma ito karon ah. Hello, Miss Jana. Bayan mo, ganina rabi ako nagulat diri. Sorry, good. Nadugar ako. Traffic ka airplane. Ano, kauban ni mo. Ay, tito ko niya, tito. Ginong good. Kaya rabi tagnaw. Ay, mataan. Pagwa ko na uban diri. Hawas ako diri to. Lakaw sa dito ka. Pagsuroy-suroy. Taan eh. Kabalo ba ka? Tag 200 ni. Pero 500 akong bayad. Ano man, keep the change. Inganam ng mga dato. Bantang niya pala po na magyapon ta. Jana, flowers for you. Thank you, Tal. Jana, malbiya ka ng bulak. Sarog, di ka balik. Boy, mang ka. Yuli na ko ni Ron. Ay, apod ka. Effort ba na ako? Kabalo pa ka? Dili pa ni Mao akong yatag sa imuha. Unsa pa man di ay? Wala lain, kundi akong kaluyal. Sino mo'y kasagaran ba sa mga lalaki karon cheater? Oh! Sila siguro, pero ako dili. Kabalo ka itong issue ron. Ay, katong nag-cheat lagi. Pero di magkuing ano dyan ah. Tatan, madili kayo nga nato. Di magiging nga to, kay para naman ko nimo. Jamingan niya mo tanoy. Padyapong ka nagbago ba? Huwag medyo ko nagbago. Lamang yapon tika, sukad pa sa una. Yan na, kabalo ba ka nga nung na ako diri ah? Kung samantan, na ako diri ah, para makibalik sa imo. Ato ay padayon na itong masugdan. Mao batan, pero... Ay, napadayon. Kaya kabalo na ko sa imong unso. Ngawa na kay feeling sa ako. Ah, hindi man sa inyo na, pero naamantan. Sure ka? Pero huna-hunaon sa nakutan kung makibalik ko nimo. Ano man na? Unsa may rason? Tanawa ra, gara-garaon kay ka. Ang gani no. Bastatan pag makahulat ka, magbalik jud ta. Hoy! Nay? Nangunsa ka diri, Nay? Ya, anong tindahan ba? Naway nagbantay dito. Asa mas kita doon? Wala. Ayaw ko katika-tika ha, kay kamo nagsabay. Tungkan sa tinuod ha, di nagyo ka kaulig balay. Nadito, Nay, nadito. Unsa man dito? Nagdit. Nagdit. Urang mga krek. Pamak kanitan. Saan? Nay! Anday, nanay. Yab-uyab na ka? Di mo ganito ka mo ang laba og brief. Pauli! Yan ang tindahan ha? Hindi na, Nay. Mahal ka na. Gandi kay ko.